Sunod-sunod nga buto-buto sa tulo ka bala sa wala matino nga pistola. Mao na di ay ang mitapos sa kinabuhi sa 19 anyos nga notadong kawatan. Dihang gipusil sa wala mailhing responsable nga naitabo pasado alas 7 Lunes sa gabi, Nobyembre 25, 2024 sa sitio Santa Cruz, San Roque, Biaranas Extension Street, Barangay Dulho, Fatima, Cebu City. Ang gipusil gila nga si alias Labad kini ang pagtugan sa mga tao sa dapit. Lano na siya diri as Labad. Nganong gitawag man siya og alias Labad, nasuta sa Brigada Cebu ang tinuod nga kahulugan sa angga sa biktima dihang sa paghinabi sa Assistant Chief Tanod sa Barangay Fatima, Saido Baydal. Si alias Labad o Gilersol o Carol sa tinuod nga pangan sa biktima nabantog nga badlungon pinagi sa pagpangawat gani daghan na ang reklamante kaniya ang miabot sa barangay. Dugang ni Baydal na sayra nila ning bag-uhay lang usa ka tinun-an sa kolehiyo ang midangop sa ilang barangay, mireklamo kang Labad human gikawatan og cellphone dihang nagtapad kini sa usa ka kompyuteran. Gingong nagpablatter sa Labangon Police Station ang biktima apan sa pagsubay sa CCTV camera nasuta ang identity sa kawatan nga mao di ay si alias Labad. Hinungdan nga midangop sa Barangay Tanod sa Barangay Dulho, Fatima. Aron unta i-recover ang cellphone nga gikawat. Dihang girespondihan sa mga Barangay Tanod apan wala na makit si alias Labad ang suspitsadong kawatan. Mao na lang ilang nahibawan na balita na nga gipusil ang notadong kawatan. Si Tatay Angelito, amahan sa biktima, mitugan nga bugtong anak niya ang biktima. Nagkabulag sila sa inahan sa iyang anak, hinungdan nga gipasagop kini. Wala na niya mamonitor ang iyang anak. Wala siya'y kasayuran nga nakahatag na diay o kahasol sa komunidad. Kung nasayod pa lang siya nga badlungon na diay sa katilingban ang iyang anak, hayan anaa sa iyang puder gikan sa nagsagop nini. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.